Mayo nga adlaw mga kalagan. So update tanong sa sunod na to nga video. Dunala ko'y hamubo nga i-share ninyo mga kalagan. Dili palugay atong gisaulog gisaulog sa bagang duot sa katawhan. Dili man tanan, apan kadaghanan ang nagsaulog sa gitawag og kung sa Tagalog pa araw ng mga puso. Sa Ingles ilang gitawag mga kalagan og Valentine's Day. Sa Cebuano mga kalagan, adlaw sa gugma or adlaw sa pagmahal, no? So komenta mo no kung unsay husto nga pagkasulti sa Cebuano, adlaw ba sa gugma or adlaw ba sa pagmahal, pagminahalay. Mga kalagan, dunay usa ka pangutana nga misantop sa akong salabutan karong tagnaa. Posible nga kini nga pangutana wala ilain nga mga tubag kundi kita sa atong kagalingon. Kita karon matag usa, bisan unsa status atong kinabuhi, bisan unsa ang atong profession, bisan unsa ang atong gitawag nga pangidaron. Apan kitang tanan ang matag usa mao ang makatubag nini. Unsa nga pangutana mga kalagan? Nagkanayon ang maong pangutana. Nagkanayon ang pangutana. Tinuod ba kaha nga mibati ta sa tinuod nga gugma, no? Daghay na hitabo mga kalagan. Gani ang akong anak mga kalagan, sold out ang iyang mga bulak nga iyang ginahimo. Gani doon na pa'y uban nga wala na namo ma-delivery, wala na mahapdi tungod kay api kinagid sa oras. Kay daghan kaayo mga kalagan ang magpakita sa ilang tinud-anay nga gugma pinagis paghatag sa bulak matud pa nila. Apan ang pangutana mga kalagan, sa diha nga nianang adlaw sa gugma or Valentine's Day, nagpakita ta sa nindot nga pagbati. Ang pangutana karon, iniglabay ni ana sa mao nga Valentine's Day, unsa man ang sunod nga may tabo or ipadayon ba kaha ang pagpakita sa tinud-anay nga gugma. Ug ang pagpakita sa tinud-anay nga gugma mga kalagan, kuto ba lang di ay sa paghatag sa mambulak. Alang sa mga anak mga kalagan, doon ako i-share. Alang sa mga kabataan, kabatanunan, doon ako i-share. Nagingon ang gisulatan sa sulat sa gugma gikan sa langit, diha sa gitawag og banal na aklat or Biblia. Sige yun diha, tahuron mo ang imong amahan ug ang imong inahan, aron mo taas ang imong mga adlaw nga gihatag niyo ba nga imong Dios dinhi sa yuta. Mga kalagan, ang pangutana karon ngadto sa atong mga kabatanunan, imo ba napakita ang tinud-anay nga gugma sa imong mga ginikanan? Dili lang sa adlaw sa Valentine's Day, dili lang sa adlaw sa ilang birthday or Mother's Day or Father's Day, kundi sa tibuok ninyong kinabuhi, tibok nilang kinabuhi. Ngadto ta sabta sa mga hamtong mga kalagan, kung tinuod tang nahigugma sa atong isig katawo, napakita bakhasan nato ang tinud-anay nga kinaiya sa tinuod nga nahigugma. Higala,
mga kalagan, ang Dios nag-ingon, higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Kung higugma kasi mong si katao mga kalagan, makamausab ikaw mahigugma ngadto sa Dios. Pero kita rin makatubag mga kalagan kung ato bag napakita ang tinud-anay nga paghigugma. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw nining akong video, sa inyong pagsubaybay. Before nimo ikat off mga kalagan, doon ako hangyo. Paki-share, paki-follow, paki-like, no? Aron daghan pa nga mga katawhan nga makabenepisyo o makakuha og mensahe nining mao atong video. Thanks for watching and see you in the next video mga kalagan. God bless kanatong tanan.